Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Baho na lang sa tingali ko po, aron na makatabang ko ni Papa Francine. Bisan pobre ta, Dudot. Miles, buhaton gina ko ang tanan nga makapadayon gid mo sa inyong pag-eskwela. Bahala na. Pa, Francine, Dili ko gusto nga ang atong kalisod karon. Matagamtaman sa atong mga anak o badamlag. Francine, Nindot kayo panglantaw og mga damgos kinabuhi ang atong mga anak ko rin. Sa pagkabati nako ni Dudot ug Miles sa ilang mga gipanulti. Ingon sa gihilab ang akong dughan. Ang musugot lang sila nga dili makapadayon og eskwela tungod sa atong kalisod. Kay mutabang na lang kuno sila nato. Sa kalinghod sa ilang panginaron, mibati sila sa atong kalisod. Hinungdan nga nauna-una nako nga kinahanglan na gyud kong modesisyon para nila. ug unsay puot mong ipasabot, Francine? Nga mangita na lang gyud ko og trabaho nga may maayo nga sweldo aron mahatag nako ninyo nga akong pamilya ang inyong batakang panginahanglan. Labi na sa ilang pagtuon. Hangtod nga makahuman gid sila sa ilang pag-eskwela ug makabot ang kurso nga gusto nilang maabot. Francine, ang buot mong ipasabot nga Dili ko gusto nga mahimong babag sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Ug way laing paagi. Mga play na lang tingali kong trabaho sa gawas. unsa? Dili. Dili ko musugot, Francine. Dili. Bahala na. Ligid ko musugot ka balayo si Francine na mo. Ma, Oh, nagila ka? uy, Dudot. Unsay naghilak good? Wa man good. Nagila ka ni na siya. Gilugod ni mo yung mata o. Ay, wa man good. Sa ato man good ni dinhis abuhan. Sa akong pagtayhop sa bagay ining akong gilungag. Bisa klaro kita siya nga nagilak. Wa laki. Nag-away mo sa Papa Francine? Unsay nag-away? Wa man good. Mo ginas mama, oy. Di dyan masultis tinuod. May nadunggan man mi si Miles, di niya ni Papa nga nasulti. Ha? Unsa ko'y nabatian ba? Wala mo nag-away. Nag-away pa, uy. Wa man good. Maimportante laming giistoryahan. Pero wa mi mag-away. Sigurado ka nga wa mo mag-away? Wa lagi. Naunsa man ning anak ka, uy. Lagi ho. Basta wa mi mag-away, Dudot. Wa cute. Kaya unsa man siya among awayan. Basta jud ha. Wa mo mag-away ni Papa. O lagi. Wa. Unsa dito yung istoryahan? Ay, wa ra good. Wa ra good yun niya. Ingon ka, importante. Kinigyos, Dudot. Kan wa mo mag-away ni Papa. Ah, Wa lagi siya. ay, ito sayong nagtugway sa mga kanding. Nangitag dapit nga may mga sagbot nga makaon ng mga kanding. Ako lang, unta tutugoy kanding. Ay, tuwa na si Papa nimo. Usa pa, klase mo ron. Hain naman si Miles aron mga ligo na mo. Kaya tingalig ba late mo sa inyong klase? Ito na sa puso. Naligo na. Unya ikaw, kanus ka pa man maligo. Lakaw na. Kay hapit na rin maluto ang sudan nga akong giluto. Kaliko na dito aron mamahaw dayon ini kahuman.
dudot. Mituto ka manggod na ako. Maligo na ko, ma. Sige. Sa kalingkod sa pangunahon ni Dudot, naibaw kong may sabtan siya. Muraman ko to sila nag-aaway kabi Kuya Dudut. Wala lagi ko no, ingon ni mama. May importante ra ko no nga sige istoryahan sila si papa. Unsa man ko no? Wa sa musulti. Basta importante ko no. Mayon tag si Papa Francing ang mga tudron sa atong paniuto. Kaya to siyang pangutanon. Kuno silang istorya ni Mama ko rin gabi May lagi, may istorya si papa. Kung nagsabot sila si mama nga, dili ta pasultihan, saon na lang. Bitaw no? Aw, ato lang unya gong suwayan. Kung wa mo mag-away kabi si Mama ko rin pa, naunsa di ay mo ato. Tingnan naman ti ka, Miles nga. Ingon may mama. Diyo na sila istorya na importante. Oh, tinood na. Da. Api man ako nag-away mo gabi pa. Ingon Kay ko. murag kusog manggutong inyong tingog. Basta mingaw na ang kagabion, Miles. Mula no gyud ang istorya. Awa, bitaw. Huwag dyan na. Unsa man dayon yung gistorya ni Mama gabi pa? Mugus. Kini nga na ka. Sulti, may pa. Kay umon ka mo mag-away be. Mugus dyan, Miles, oh. Buot ay. Okay. Lagot. Ang among giistoryahan, ang among mga plano para ninyo. Para sa inyong ugma, puhon-puhon. Ang inyong mga damgo o pangandoy sa kinabuhi. Nga, buhaton ginamo ang tanan para ninyo. Pero dili ninyo matagamtaman puhon ang amo karong kalisod, mga anak. Yaki pa. Kay ako, ganahan di ko mag-maestra. Nya, ganahan po ko mag-nurse. Ako. Ganahan ko nga mag-engineer pa. Nya doktor, nya abogado. Kining mga anak ka. Sige lang, Dodot. Miles, buhaton gina ko ang tanan para ninyo. Aron matuman gyud ng inyong mga pangandoy. Bahala mag-antos ko. Matigayon lang mo puhon. Pa. Ay naman to si Papa, Day. Tuan naman kuya. Layo na. Kabantay ka, Papa. Ganina. Ha? Malalagi to si kailak gamay, no? Mura bitaw. Kabantay pa, Day ka. Mabitaw to sige kog tanaw ni mo. Aron tanaw ni mo si Papa. Oh, o dito nga mura ka gapirat-pirat. Oo. Abi na kung naon siya ka, kay gipirat-pirat man ka. Ikaw jud. Ikakasabot. Kuya Dudut, unsa tong kiingon ni Papa nga buhaton niyang tanan? Pero unsa to? Gayon, Tong matigayon ba to? di kayon. Para kuno na to. Sa unsa man? Mingon bitaw tos Papa para sa atong pangandoy. Aw, udi ay no. Pero unsa may yang buhaton? Unsa man kuya? Nangutana sa diay silang duha nimo. Oh, Unya, giunsa man nimo. akong giingnan nga. Wa ta mag-away. Nga naghiskot ng kanila. Sa ilang mga pangandoy puhon-puhon. Nasabot na ko nga mahisabtan gid sila, Francing. Mausap na ako na matikdan. Mga bright ba yan ng mga bata?
Mahimong buhato nato ang tanan. Magtinapangay kita. Basta kay di ka lang malayo na mo. Day ko rin. Francine, bahala nagpuprita. Bahala magkalisod-lisod ta. Basta mag-upan lang ta. Unya, ang atong mga anak, sila si Dudut ug Miles. Masugot ka pala nga hasta sila. Makatagamtam sa atong kalisod. Dili ba nga dili tabuot nga masinati nila kining atong kalisod karon? Oo. Pero dili sulbad sa problema nga magpalayo ka na mo, Francine. Dili, good. Day ko rin. Ayo. Ay adlaw. Kadi namin nanangtit. Sing. Oh. Sing. Bitaw na. O, murag si Griggy man ron. Ang imong suod nga higala? Uy, anong ni ama na siya? Unsa man kay iyang tuyo, Sing? Unsa man? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!